Pag-ampo aron makabaton og kusog ug kalig-on. Amahan, sa kanunay nagpabilin ang imong gugma kanako. Bisan pa sa mga higayon sa kagamay sa akong pagtuo ug pagsalig kanimo. Bisan pa sa panahon sa pagpakasala, wala ako nimo biyai. Inay, imo akong gibuligan sa imong mga grasya. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo kanako. Salamat sa imong pasaylo ug pagmahal. Nangamuyo ako kanimo karong adlawa. Gibati nako ang kahuyang taliwala sa mga hagit sa akong pagtuo. Dili ako gusto mapalayo gikan kanimo, o Ginoo. Kabiga ako. Gibati usab ako nga dayan-dayang nawad-an na ako sa akong kusog. Alang sa pagsagubang sa adlaw-adlaw nga panginahanglan, tabangi ako, Amahan. Dili nako kaya mag-inusara. Buot kong atimanon ang mga mahal nako sa kinabuhi. Nagasalig usab kanako sa among mga panginahanglan matag adlaw. Mohangyo ako kanimo nga madugangan pa unta ang kusog nga akong gibati ug ang kusog na ikahatag sa pagpangalagad ug pagpanarbaho. Lig-una ako atubangan sa mga hagit sa akong baruganan ug sa mga kamatuoran nga nahimong bakak ug ang mga bakak nga gihimong kamatuoran. Tabangi ako, Ginoo, sa higayong gibati nako ang pagkalusno ug pagkawala sa akong kusog. Lig-una ako hilabi na sa higayong gikinahanglan nakong mobarog alang sa pagpanginabuhi, hustisya ug kaangayan. Ubani ako, Ginoo, sa tanan kong mga lakaw ug gimbuhaton. Tungod kay nasayod ako ug nasinati usab nako ang imong kaayo nga naghatag kanako og kadaugan ug kalampusan sa mga nangaging panahon sa akong kinabuhi. Walay lain, Ginoo, kun dili ikaw ang akong kadaugan sa tanang higayon. Amen.